Unsa man imong tulumanon matag tuig kaning Semana Santa, sir? Well, actually, 2 years pa namo ni siyang kauban ako mga magtutudlo sa Kimay Elementary School nga agpahigayon aning bisita iglesia. Mhm. Mm. So unsa yung ginabuhat aning bisita iglesia, sir? Well, magbisita mi pito ka mga simbahan. Lain-lain nga simbahan dinhi sa lungsod sa dinhi sa probinsya sa Misamis Oriental kay duol naman unya mag-offer din big prayers. Mhm. So unsa na siya nga simbahan, sir? Like sunod lang or depende sa inyo kung asa mo stop over? Random Random lang. kung asa. So among napilian gyud kining una gyud dinhi sa hasaan kay kini nga saan nabilong man kini siya sa simbahan nga Centennial Church, Pilgrim Church kayud kini siya. So sir, basin na doon na pag kayo mensahe sa mga parehan nimo nung gabisita iglesia. So mga parishioners sa hasan ug uban pa nga mga kuan ka Romano Katoliko, atog yung hingpito ng atong pagtuo diha sa pag-alagad sa atong relihiyon nga pinaagi aning pagbisita iglesia, di lang kay siguro sa bisita iglesia, gamay lang ang mga prayers i-offer nato para pahinungon nato sa mga naagian nga kasakit ni Hesukristo atong unang panahon. Unsa man ni siya nga mga class sa prayer, sir? Kani ba ning pagpasalamat kay Jesucristo or kanang in return aduna pud mo'y wish nga ginahandom? Una, ang atong gi-feel pod ang sakripisyo ni Jesus sa iyang pasakit diya sa cross, pagtubos sa atong kasalanan. So agi kay kita tao ra man ta maka-commit kita sa kasalanan. Dili kita perpekto, so ginagmay man yun ako nga kasalanan, atong i-feel po, unsay gibati ni Kristo, alang lang sa pagluwas ka nato. So mag-offer tag prayer nga kibali, mahingpit ang atong pagtuo kaniya. Aron mapasaylo po ang atong mga kasalanan.